Ang ato karong paghisgutan mga igsoon naghisgot ni og tawag. Matud pa sa mensahe gitawag ka sa Ginoo. Kitang tanan gitawag sa Dios mga kaigsoonan. Og gibasa sa ato igsoon ang Mateo 22:1 hangtod sa 14. Diin gihatag o gipakita ni Jesus ang sambingay. Modiretso ko mga kaigsoonan tungod ang atong oras gamay na lang. Modiretso ko mga igsoon tungod kay kinahanglan nga inyong masabtan ang mga kahimtang sa mga tao nga gihisgutan o gipakita ni Jesus sa iyang sambingay. Ang sambingay nga gihatag ni Ginoong Hesus mga kaigsoonan naghisgot og kumbira. Ang usa ka hari mga kaigsoonan nagkumbira og ang hari nga ang gipasabot diha mao ang Dios. Og ang hari nga nagkumbira mga kaigsoonan naa say mga sulugoon o iyang giingnan nga dapita na ang mga dinapit. Apan sa diha nga gidapit na sa mga sulugoon ang mga dinapit, mga kaigsuonan ko sa Ginoo, dito na to nadunggan nga, uy, nibalibad sila. Daghan kayo nga nibalibad. Ang uban mga kaigsuonan, wala magtagad. O nibalik sila sa ilahan, nipadayon sila sa ilahang mga naandang buluhaton. Bisan kung nadunggan nila nga gidapit sila sa hari. Gidapit sila sa Dios. Unya ang uban mga kaigsuonan, wala gyud manumbaling sa dihang gidapit sila. Sa mga sulugoon sa usa ka hari og ang uban na sugod pas pagpanagmal. Unya gipakita pag gyud kaganina sumala sa gibasa, gipatay pag gyud sa mga dinapit ang mga nagdapit. Gidapit sila pero wala pag yun nila panumbalinga, dili pag yun igo, gipatay pag yun nila. Busan nasuko ang hari, sumalas atong nadunggan kaganina mga kaigsuonan, nasuko ang hari, o niya gipamatay silang tanan. Gisilutan sila. O niya misugo dayon ang hari og laing sulugon og ingna nga pangadto kamo sa kadalanan. O niya tanang mga tao nga inyong hinaguan, dapita kay ang kumbira andam na. Ang mga tao mga kaigsuonan nanulod sa kumbira. Pero kabalo mo mga kaigsuonan, dunay usa ka tawo dito nga nakasud nga wala magbisti sa kasal. Kabalo ba mo mga kaigsuonan kung imong tun-an ang Biblia, mga igsuon ang kasal nga gihisgutan diha kanang bisti sa kasal naghisgot na sa gitawag kabililhon nga gitawag na sa Biblia lino. Buti pasabot kanang imong binuhatan. Muadto diita sa presensya sa Dios, dapat doon natay maayong binuhatan. Ang giingon dito sa katapusang libro sa Biblia nga mao ang gipadayag, ang bisti sa kasal mga kaigsuonan mauna ang atong maayong binuhatan. Ug maunay ato karong susihon naa ba tay maayong binuhatan? Pangutan ay mong tapad. Naa ba kay maayong binuhatan sa imuhang pagpuyo sa kalibutan? Ngano man, ikaw ug ako nasayod gyuta ang atong pagpuyo sa kalibutan temporaryo lang. Unsa man ang temporaryo? Dili na mo balik. Labay ra ang tanan. Mataw ta, magdako ang atong edad hangtod mamatay. Pagkahuman di na ta mo balik. Katong mga panahon nga naata sa kalibutan karon, mauni ang panahon nga gikwinta o gitan-aw sa Dios o gitali sumala sa Biblia nag-ingon nga ang imong mga binuhatan ginatali. Kung maayo ba atubangan sa Dios o dili ba maayo atubangan sa Dios o ang matag binuhatan nato ginantihan sa Dios. Amen. Nya sa diha nga kit-an sa Dios, uy na ay usa ka tawo nga nakasuod diha sa kumbira wala magbisti sa bisti sa angay sa kasal. Gigapos siya. Gitan. Unya gilabay dito sa gawas. Nya gi-emphasize gyud kung unsa ang hitsura. Nagkagot ang iyang mga ngipon o niya didto sa kangit-ngit ang kalaglagan. Nya gitapos dahil ni Jesus ang sambingay sa Mateo 22:1. Mateo 22 bersikulo 14. Unsay giingon diha? Gitapos ni Jesus ingon siya diha daghan ang gidapit. Daghan ang gitawag pero jutay ra ang gipili. Okay, ato ning bahin-bahinon. Ikaw ug ako kitang tanan gidapit. Giimbitar sa pag-alagad sa Dios. Amen. So dunay gipakita diha nga sambingay ni Ginoong Hesus mga kaigsuonan.
kanang kahimtang sa mga gidapit o kahimtang mga kaigsunan, kahimtang sa mga gitawag o kahimtang mga kaigsunan sa wala kana bitang kay dili tanan nga gitawag gipili, kahimtang sa mga wala mapili o ang kahimtang sa mga pinili. Katong wala mapili mga kaigsunan, dunay duha ka kinabuhi kahimtang sa tao nga gusto sa Ginoo nga imo ning masabtan. Ini mo paminaw gyud maayo kay aron imo ning masabtan sa ingon dili ka magduha-duha sa pag-alagad sa Dios. Dunay duha ka tao nga kahimtang diha. Mga tao nga wala pilia o ang mga tao nga gipili. Na unsa may rason nga nung wala man sila pilia? Ang tanan gitawag. Ingon ang Dios mga ingon si Jesus tanan gitawag. Pero jutay ra ang gipili. So atong tan-awon mga kaigsunan, nganong dunay mga tao wala pilia? Unsa may hinungdan, mga kaigsunan, nganong dunay may mga taong wala pilia? Tungod kay sa panahon nga sila gitawag, wala sila manungbaling. Amen? Grabe sila kabisi mga kaigsunan, no? Ang kahimtang, murag mopilit usa ni lagpa kay wala pa man mataod ang ato ang kuan diri. Kanang murag receiver masoy tawag ana sa atong wifi kay nadaot man ato ang usa sa gadget. So unsay rason o hinungdan nganong wala man sila pilia? Okay, letter A. Nibalibad sila. Ingon ang mga sulugoon sa usa ka hari, means ang hari ang Dios. Ang Dios nagpadalag mga propeta. Ang Dios nagpadala mga kaigsunan ug ang mga apostolis. Ang Dios nagpadalag mga mensahero, mga evangelista. Matod pa sa Mateo kapitulo 4 bersikulo 11, ang Dios nagpadalag mga pastor aron pagwali sa mensahe sa Dios. Ang Dios nagpadala o uban mga kaigsunan nagpadala ang Dios og magsasangyaw, ang uban magtutudlo. Pero sa diha nga ang mga sulugoon mga kaigsunan nagadapit na pangalagad kamo sa Dios, simbahan niyo ang Dios samtang do na pa kay panahon, samtang do na pa kay kusog. Apan ang tanan nga gitawag dili tanan gipili nganuman ang mga taong wala pilia ning balibad sila. Amen. Gisangyawan sila o gidasig sila, panimba mo sa Dios. Simbahan ninyo ang Dios samtang buhi pa ka. Sa usa ka semana adunay 7 ka adlaw ug ang unom ray atoa ang ikapito para iyaha. Pero unsay gibuhat sa mga tao? Gihurot ang 7 ka adlaw para kuno sila mabuhi. Ang uban para madato. Ang uban mo ingon may nalang. Pero kabalo ba mo, ang tao nga wala nang simba-simba, sumala sa ihang diskusyon sa atong igsuon from Canada, tinuod yun nga kung wa na kay simba-simba, matintal gyud ka. Bugat o grabe ang ihang problema sa una gani gihilakan siya sa ihang mga ginikanan. Pastor, tabangi mi. Kay nahadlok mi nga makasala pag ayaw akong anak. Kay naa may magpakamatay tungod niya. Kung bulagan niya magpakamatay man, mosamot siya ka makasala siya. So giduol nako sa Ginoo, giampo nako sa Ginoo. Og karon gipahimutang siya, og karon iyang nasabtan nga kung ikaw di ay di mo simba, matindal gyud ka. Labi na kung ang imong mga barkada, ang imong ikuyog dili hing simba. Mo na niingon si Apostol Pablo, ayaw patunto, ina imong tapat, ayaw patunto. Sa unang Korinto kapitulo 15 man siguro na bersikulo 33. Ayaw patunto ang dautang mga kauban, ang mga bisyoso nga mga barkada, manakod na, makaguba na sa tawag sa Dios sa imong kinabuhi. So, ibutang ni sa imuhang una-una, kuyog sa atong mga kigsunan nga nakaroon sa nagalay mga nasod. Inanin ni, nganong wala sila pilia sa Dios? Kay nimbalibad sila. Ang uban, nagpadayon sila sa ilang buluhaton. Ang adlang Domingo para sa Dios, dili para sa mga buluhaton. Og nakit-an sa Dios ang tao kinsay nanimba niya. O kinsapod ang wala manimba. Akong gikwinta mga kaigsuonan, pila ra gud ka Domingo ang usa ka tuig.
Ako gikwenta na as 300 kapin. Murag sakto ba? Pero pila ka adlaw nga dili Domingo sa usa ka tuig. Nya pila ra ka tuig sa kalibutan. Ibutang nato 80 anyos, taas na kina. 90 anyos, o natay tarong siguro pang una-una. 100 anyos, oy, grasya kayo kung naa ka sa 90, 100. Pero di nakakaabot og 150. Nga naman, programa sa Biblia, nga kutob ra gyud 120, gikan sa 70 ang kinabuhi sa tao. Mao na nga, ang atong pagpuyo sa kalibutan, gikan sa walay umoy, ngadto na sa pagkahimsog, pagkakusgan, balik na pud sa pagkawalay umoy. Daghang karon mga tao nga nanangandoy nga mosimba pero gahigda na. Gusto nga daghang mga tao nga mobasa Biblia pero dili na makabasa. Mo nang ayaw usiki ang higayon nga makabasa makakita pa ka. Ibasa nag Biblia og simbaha ang Dios. Og ayaw gayud praktisi ang imong kaugalingon ngadto sa kalaglagan nga sa panahon nga ikaw ang bitaron nga mosimba balibaran nimo sila. Kay ang mga tao nga nibalibad sa diha nga gitawag sila mga kaigsuonan, gigapos. Tama? Gipatay pagyud nila ang ubang mga sulugoon. Ang uban ni balibad, ang uban nagpadayon mga kaigsuonan sa ilang buluhaton. Daghang kay mga tao nga muangkon nga nagtuo kog Dios pero imbitaha, manimba ta. Ay daghan kay kog labanan. Ay daghan kay kog gunahan. Ay daghan kayo priority ang kinabuhi nga dili makatabang sa panahon nga kita moatubang sa Dios. Makatabang ba na ang mga butanga sa dihang mga tubang ta sa Dios? Dili. Dili na mo'y manubag. Kita mo'y manubag. Di mo ta kaingon mga kaigsunan, pasaylo ako kay tungod na sa akong labanan. Tungod na sa ako ang trabaho. Mga igsuon, ang atong kinabuhi sa kalibutan, ampinganan. Hinay mong tapad, ampinganan. Matod pa sa gisulti ni Pedro mga kaigsunan, pagmaigmaton o pagmabinantayon. Unang Pedro kapitulo 8, 5:8. Nga pagmabinantayon kamo, pagmaigmat, the word pagmaigmaton na kinahanglan kag kaalam. Paminaw mo mga bata, ina imong tapad, mga bata paminaw, kita mga bata non importante kay ni mga kaigsunan kay sa usa ka semana kausarata magkita. Kausarata makadungog og mga mensahe sa maniini mga kaigsuonan. So ang pingan nato ang mensahe nganong wala sila pilia tungod kay sa panahon nga gisangyawan sila sa panahon nga sila gibasahag Biblia ang uban mga kaigsuonan kung basahag Biblia ingnon sila moingon na sila nga mga lahig tinuuhan. Sa una nga nagwali ko sa Biblia mga kaigsuonan, giwali nako ang Biblia sa mga tao, dunay mga tao nga misinggit. Uy, naana po ning mga taong way minteryo. Naay mga tao nga inanag panabot tungod kay sirado sila sa pagbasa ng Biblia. Grabe sila kapurdoy sa ilang panghuna-una, mahitungod sa pulong sa Dios ug mahinungdan nga sa panahon nga sila walihan ning balibad sila. Ang uban ilahang gidaot, ang uban pagyud ilang gipatay ang sulugoon sa Dios nga nagsangyaw sa mensahe sa Ginoo. Nasuko ang hari. Mo na rason nganong wala sila pilian. So sa may gidangatan mga kaigsuonan sa mga taong wala pilian. Sa may gidangatan sa mga tao. Unsay gidangatan sa mga taong wala pilian? Unsay gapuso na sila. Mateo 22 mga kaigsuonan, gigapos sila. Kabalo ba mo anang gapos? Nagpakita na sa kalihok kanang kalisod. Kabantay mo kung gapuson ang imong tiil, gapuson ang imuhang kamot, dili ka kalihok. Kabantay mo nga ang Dios mga kaigsuonan sa adlang Domingo gahulat na sa imong pagdaig. Gahulat na sa imong pagsimba sa Dios. Damor nimo sang simbahon, damor nimo sang daygon, atimanon ka niya. Pero daghang kay mga taong ginapos.
Ginapo sa trabaho, ginapo sa kawaladon, dili ka simba kay wala. Pero bless kayo ang usa ka tawo sama ni Pastor Eddie. Ato papakan ang Dios. Bisan matod pa siro-siro siya pero wala siya masiro sa presensya sa Dios. Gitagbo ang iyang panginahanglan. Speaking about testimony nga siro mga kaigsunan daghan kay kung nasinantian. Nagpaboy pa ko sa una dito sa Mabulo. Ang akong amo insik. Kusog kay kong mo advance kay sigig hangyo pud ako maginikanan kay ka-eskwela akong igsuon. Kay ni hangyo lagi kwarta kay ipabalon. Sala sigig advance. Unya usahay mangutang ko sa akong mga kauban. Karon kay wa man koy kwarta. Gusto man kong musimba kay gatan-aw man ko sa offering. Kay nakakaton naman ko atog tithes and offerings atong panahon na. Nihangyo ko sa akong kauban nga mangutang ko. Karon kay wala man ko utanga. Kay naalagi po'y utang. Mu-advance ko sa ako ang amo tinuod na nasingkahan ko. Nasingkahan ko sa ikaw Gideon, sige kag trabaho. Maut-ut ra gyud kana kay sige ni kag padala. Sige ko padala. Inana akong kinabuhi sa una. Pero wa ako magpapugong ni simba ko. Sa adlaw pa lang Sabado, giredi na nako akong bike. Di kinahanglan nga di gyud mahiyos, pero kung mahiyos ako ang huna-huna, ilakaw ra sad nako. Sayo ko nga bike mga kaigsuonan adlong Domingo, kay mosimba ko bisag way kwarta. Pero kabalo mo, pag abot diha sa subang dako, paingon dito sa Tipolo, paingon sa Giso, paingon og Dumadawi. Samtang ka sayo ko tindak-tindak mga kaigsuonan na ay nagsidlak-sidlak sa mga dalan sa kalsada. Wa pa man kayo mga tao antong panahon na sige kog lantaw na may kasidlak-sidlak. Unya inig katungod nako sa sidlak. Uy, na may tag 50 katong libangbang. Katong garang-garangon aning garang-garangon nga lubi nga dos. Karaan pa mga kain to sa unang kwarta. Na piso. Nya namunit. Akong gisulod sa pulsa. Inigtindak nako, mutingog na, nadugay niyon na. Kay pag abot dito sa unahan, wa may namunit antong kwarta, akura. Pag abot dito anang naay factory sa San Miguel, ditso ko sa Giso. Pag abot dito, gasunod man day kong patay. Kwarta man dito sa patay. Wala na ko iuli. Akong gi-offering, nakasnacks pa ko pag-uli. Kung wala ko musimba, di pa ko ka-offering, di pa ko ka-snacks. Muna nga, God is provider. Inay mo tapad, magtatagbo ang Dios. Nay panahon nga wa ko'y kwarta, gidayeg nako ang Dios. Ningring ang cellphone, giingnan ko pastor, nakit-an ti ka sa panganod ug giingnan ko sa Ginoo nga padad-an ti kag 2,500. Tapakpakan ang Ginoo. Sa unang panahon mga kaigsunan galisod ko sa upra. Kay sige kog tukod og mga simbahan. Ang kwarta tuwa sa mga simbahan, tuwa sa mga lakaw. Si Russell ang asawa si Gingon, bes, duha ka buk atong anak, wa tay balay. Ikong ihatag ra lagi na sa Ginoo ng balay. Sa lalaki ra ba ni, kita ra bagay mo gasto ani. Wa gitay balay bisag usa na lang kunong ka kwarto. Sige sag hangyo nako, ikong ihatag ra lagi na, ipaangay lagi na. Gipadad-an mig kalit mga kaigsunan, ay naigahatag namo sobre. Nya giingnan dito sa sulat. This is not for your ministry. This money is for your family. 19,000. Inana ang Dios. Simbaha ra siya. Daiga ra siya. Kung dili nimo simbahon ng Dios sa adlong Domingo kay nalimot ka kay naay kwarta kay may na lang, di na makatabang sa panahon nga naakas mga pagsulay. Amen. Pila ba kanato nga nakasinatig kalisod? Wala ba ta makakaton gihapon sa mga kalisdanan nga atong nagian? Malimot pa ba gihapon kita sa mga mensahe sa Dios? Sama ang mga tawhana nga gapos mga kaigsunan. Sa adlong Domingo ginapo sila. Di sila kalihok. Maglisod sila tikang. Pero bless kayo ka nga nakadaig kaniya kay walay rason nga mosimba gyud tas Ginoo nga dili nato siya masimba. Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Why? Nganong wala man tay rason? Imagine natulog ka, wa kay kalibutan kung giunsa ka siyawa.
Pero nganong wa kahilabdi, kay gihigugma kaniya. Gibantayan kaniya. Samtang natulog ka, samtang nagmata ka, bisag asa. Magbiyahe ka, sakay ka, mulakaw ka. Ingon si Jesus, ubananti ka. Inana ti ka kamahal. Inana ti ka kamahal. Mao nang watay rason nga di ta mo simba niya. Pero kung ginapos ta, mo na imong tapad, ayaw paghapos. Ayaw paghapos. Ang uban ginapos sa relihiyon. Dili mo simba kay dili ko pareho og tinuohan. Mga lahi mong tinuohan. Unsa man di among tinuohan nga gikan mas balaang kasulatan? Usa ka igsuon, maestra, ako ang gikaistorya kagabi akong giingnan. Manimba ma'am. Isa nga pareho ra ta Ginoo. Ikong basag Bible. Kaya naman, gisugo pugos Ginoo nga imbitaron siya. Pero tugad bida glory, wa ko ka-imbitar ni Tia Gloria pero ni Anhes. I hope, Tia, I declare blessing sa imong kinabuhi, sa imong mga anak. Alagare o simbahang Dios gamit ang Biblia, dili ang relihiyon. Kay kung alagaran nimo ang Dios, pinaagig relihiyon, daghan kaayog mga balaod ang relihiyon. Daghan kay silang panultihon. Wala na sila'y minteryo, wala na sila'y lunganan, mga lahi na silang tinuohan, dili na sila malangit. Sila pa'y mo ingon nga dili malangit, nga wagani sila magbasag Biblia. Kisa may di, kita na nooy di malangit, nga way bisyo. Kisa may malangit, kanang mga naibisyo. Akong giingnan ang maestra, kabalo ba ka ma'am? Since nga nagbasa kog Biblia, og ako ning giwalis mga tao ang mga pulis na bag-o. Dunay duha ka pulis na pastor na karon. Dunay usa ka taong bisyoso, buntag, pamahaw siya po, paniudto siya po, paniapon siya po, gibulagan sa siyang asawa, kay nabuang na sa sabo. Pero sa dihang nakadungog sa akong programa sa Love Radio, sama sa pamilya ni, nakadungog rin po ni sila, pamilya ni Dang Jolito. Dako'y kailas tagatalisay mga kaigsuunan nga buntag siya po, paniudto siya po, panihapon siya po, o niya matod pa naapay snacks. Nabuang na siya, tagatalisay siya. Nakadungog sa programa nako, hilak siya. Sa pagkanta nako anang dito sa cross, hilak siya. Iya kong gibisita. Ako siyang giyampuan, ako siyang gisangyawan, karon pastor na. Tupakpakan ang Ginoo. Muna diha ko madasig sa kabaguhan sa mga tao. Nganuman, kay credit ta atubangan sa Dios. Ginakwinta na kani trabaho ni Gideon. I hope kung unsay akong trabaho nga inyong nakitaan, buhat asad ni isangyaw usab ang pulong sa Ginoo ngadto sa uban. Amen. Now, next. Di ta mo sugot nga gapuson ta. Itambog sa gawa sa kangit-ngit, magkagot ang ilang ipon, maghilak sila. Og ang ilang hilak pala na pag-undang. Mao na kalaglagan nga wala katapusan. Munang ayaw sugot, karon giwalihan ka. Kabalo kong makasabot ka. Kabalo ko nga samtang naminaw ka mga kaigsunan, doon na gyud kay nasabdan. Di gyud ko musugot nga wa kay nasabdan. Kabalo gyud ko nga nakasabot ka. Nga ang atong gikinahanglan ang pulong sa Dios nga naa sa Biblia. Nagtudlo na to ni kung unsaon na pagsimba ang Dios. Hinumduman na to ang bisti diha nga gisgutan mga maayong binuhatan. So muna ato ang eksaminon, maayo pa ang atong binuhatan. Time pa ato kunong kwenta-kwentahon. Maayo ba ang imong binuhatan isip bana? Maayo ba ang imong binuhatan isip asawa? Basig mas labaw pa ka sa imong bana. Kisa may mutabang nimo ang pulong sa Ginoo. Yes, doon ay mga panahon nga kaniadto wa ta kahimot apan kung mubasa ta sa Biblia ug ato ning ikinabuhi, malipay siya og i-bless ta. Kabalo mo, sa sige na kog ingon sa akong asawa, bes, ipaangay ra lagi na ayaw lagi ka balaka. Tukod mig simbahan sa Tisa, tukod mig simbahan diha sa Kiyot Pardo. Tukod na pun mig simbahan dito sa dito sa bukid sa Kantipla. Unya tukod na po mig simbahan diri sa Tarcom. Nagyo na tukod nga simbahan. Nya labang na po mig Negros, sigig waldas as dili waldas ana sigig yung
Kanang tanom, si gastong kwarta mga kaigsoon, kabalo ba mo sa usa ka biyahe, namo kana magkrusada mi, gamay ra ng 50,000. Ya, mag-ihap-ihap ni kwarta. Ako sigurong asawa, kay mo kwenta mo ni asawa, mo anak siguro akong asawa. Murag usa na man nakahaligi. Bis, kanos apa mangyud ta makabalay ko ipaangay ra lagi na. Kabalo pa mo, paglali na mo dire, 60,000 ra ang kwarta. Pero gihatag ni Lord ang balay. Wala may gasto. Inana ang Dios ay ras kalimti. Ay nagyo sa kalimti. Daghang kay kong ma-example sa kinabuhi. Sometimes ang atong pagtuo maluya. Sulayon ka. About kahimtang, magkalisod, pero ayaw kalimti ang Dios. Ayaw kalimti ang pagsimba bisan kung naakas kalisod. Kaysa man ako, kasuway kog 0-0. Maglakaw ko dihas pulang bato, talamban paingon sa country mall kay way kwarta. Pero magbitbit kog Biblia, di na ko ikaulaw. Kay nga naman, ang Biblia labaw sa kwarta. Diri ko na usap, o diri ko na bag-o, o diri ko nakaalagad sa Ginoo. Gitagbo sa Ginoo. Sama din yung Julito, gipaangay siya. Isawa man ko mangayo, pastor. Pero grabe ang pabor. Ingkudong, wa ka mangayo, pero timan daghang mga taong nag-ampo para nimo. Isasakto po. Tupakan ng Ginoo. No? Salamat sa Ginoo. Mga kaigsuonan. Sunod, unsa ang dangatan sa gipili sa Ginoo? Nabas inyong una-una unsay padulngan sa mga gipili sa Ginoo na. Sa Mateo 24:30 kung imo nang basahon, si Jesus mismo ang manawag na. Nganong gipili sila? Tungod kay sa panahon nga gisangyawan sila. Gidawat nila ang mensahe ni Lord. Amen? Sama ninyo yung tanan. Sa pamilya ni mama o papa. Nya karon ni Simba, si Nang Gloria, I hope this is na, dili ni mao ang katapusan. Mao ni ang sinugdanan. Kaya, uban na imong mga anak. Inyong igsuon amot kong bisitahon. Kay request nga magpaampo. Si Tio Matyaw. Imagine na, kanang maghigda, mangandoy na Ginoo. Pero ayaw hulata, nga samtang kusog pa, wa kay Ginoo. Ayaw emergency ang Ginoo. Sometimes manggod emergency ra ang Ginoo. Makasampit ra ang Ginoo kung magtinga na. Ano? Kasulay ko ana, negosyante kog isda sa Bayawan City sa una. Biyahig bukid. Nya pista man tos lugar namo. Akong amigo black belter, Cartesian, isog kaayo. Di siya mo tuo, akong sangyawan sa Biblia, di siya mo tuo. Isa kana dong, kay amigo mami, grabe siya ka mojok nako, isa dong. Ihatag guna nako ng Biblia kay ako anang ipanegirelyo, likiton ko no niya. Wala rasad ko. Sa kahigayon, gitabangan siya duha. Wa pag mangyud malupig kay black belter, Cartesian man siya, gitabangan siya daghan, naputol ang iyang kamot. Kisay gadala sa ospital sa provincial hospital Dumaguete, ako og ang akong igsuon nga si Raymond na as Manila. Pero ang tao nga di mo tuo Ginoo, mao na giingon, sa diha nga nahupas ang himag, ni budlot na ang ning ulbo na ang iyang dugo, ni sampit siya Ginoo. Sa Ginoo, gusti pa ko gusto mamatay. Jul, di ampo ko gani ko mamatay. Pang-emergency ra ang Ginoo. Unsay giingon sa Dios? Sa Ecclesiastes, Kapitulo 12, hinumdumi ang imong magbubuhat samtang batan-on pa ka, samtang doon na pa kay kusog. Dili kay hinumduman ra nimo ang Ginoo kung magtinga na ka. Karong naapatay kusog, naapatay baba nga muawit, naapatay baba nga musulti, alagaran na to sa inimong tapad, manimba ta kanunay. Kay ang adlong Domingo dili para to para niya. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsuonan. So tibumon, dili mga politisyan ang mutigom, si Jesus mismo. O niya makapanunod sa gingharian sa Dios. Naapagay ikatulo, makadawat sa kinabuhing dayon. Amen? Kanang kinabuhing dayon, mauna na ang langit. Bagong langit,
Nya naa na nay lunlon nga bulawan. Kinsa may kasulod dito? Mga tao nga maayog binuhatan. Kay kawatan kang dako, ana di ka kasulod dito. Kay di ka mahimutang. Kay kung ang kawatan man gud kanang si naanad og pangawat diri sa kalibutan, inig sulod dito sa langit kay lunlon bulawan man na dito, di na mahimutang. Magsige nag guyod og sako asa man ning tiltilon ning bulawan dire. Mo na nga walay dautan nga makasulod sa langit. Ang mga sulod dito, mga taong matarong, mga maayong binuhatan, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Mo na nga kung ikaw gidapit, giagni ka, giwalihan ka, ayaw balibad. Inay mong tapat, ayaw balibad. Mo anak man sa mama, sa manghod man na nimo mano, aing na imong manghod, manimba na ta. Oh, tinuod na. Nimba ta. Wata kabalo usas imong mga anak mapastor o niya maoy magdala diha sa inyong lugar. Wa ko kabalo. Kay ang pulong sa Ginoo wala nay pili, basta mo dawat ra ta. Amen. Next, ang pulong nga gitawag ka aron mo alaga dili kay mo padayon ra ka sa imong gusto, kay gimahal ka sa Ginoo. Kanang giingnan ka ba nga? Kanang giingnan ka nga gidapit ka, alagad ta. Sometimes magod, ang tao walihan, daghan kayong mga rason. Pero bless kayo ta, nga giwalihan ta. Prehan idong Marvin, kay Eden, tantanan, no? Si Gaw John, ako salamat kayo. Gaw Albert, natos Gaw Albert. Nawala. Naara, nasa likod. Oh. Isang yaw gyud ang pulong sa Ginoo. Nya padayon ta sa ato ang training sa discipleship. Kay moabot ang panahon, dasigon og suguon ta sa Ginoo, magkrusada ta. Kamo ang manangyaw, kuyogan ta mo. Amen. Nya ayaw mo balibad. Kay ang mo balibad dili na sila pilion. Amen. Ayaw balibad ini mo tapan, ayaw balibad. Mga igsoon, ang atong kinabuhi, bililhon, walay laing nagpakamatay ini, si Jesus Christ. Naawa, unsa ka bililhon ang kinabuhi sa tao, ipakamatian ta. Muna nga, wag itay rason, nga di ta mo simba. Gimahal ta pag-ayo, giatiman ta pag-ayo, gihatagan tag kusog, gihatagan tag pabor, para mas magamit ta ni Lord. Para ang bulhaton sa Ginoo mouswag. Nay mga taong gipanalanginan pag-ayo kay grabe sila ka masinugtanon sa Ginoo. Mahinungdan kini atong simbahan giatiman pag-ayo sa Ginoo. Gani gitagaan tag libre nga wifi. Atong pakpakan ang Dios. Nganong libre mga kaigsunan kay gitagaan po mi sa Ginoo mga idea para makasustain. Nya usahay adunay mga usas po sa ato igsuon dili lang kumukuan. Moingon sa ako ra pastor, iko nga nara may kabayan, sa ako lang. Wow. Dalaygon kay ang Dios mga kaigsuonan nga nakakita nining tanan. Ingon ang Biblia panultihon sa katapusang libro. Sa Revelation. Ingon sa Revelation, ako si Jesus mobalik sa dili madugay. Mobalik kong magdalag ganti sumala sa tagsatag sa kabinuhatan. Gantihan ka, dili so binuhatan ni pastor. Gantihan ka, dili sumala sa binuhatan ni bisan kinsang magwawali. Gantihan ka, sumala sa tagsa-tagsa sa atong binuhatan. Like, kung unsa akong binuhatan, gantihan ko. Kung unsa pud ang imong gibuhat sa buluhaton sa Ginoo, gantihan po ka ni Kristo. Nya ang kanindot ana, doon na pa'y kinabuhing dayon. Dito magsadya ta, magdahig ta mga kaigsuonan nga wa nagay problema. Amen? Una nga, padayon natong isang yaw ang pulong sa Dios. Padayon natong dasigon atong kaugalingon, ug ingnon nato atong kaugalingon, simba samtang buhi pa. Alagari ang Dios samtang doon na pa'y adlaw. O paminawa kanunay ang mensahe. Ayaw tuguti nga di ka kasimba. Nganuman, ang tentasyon perting dulola. Matintal gyud ang taong wa na simba-simba, wa na gyud ampo-ampo. Mo nang manimba ta kay makaampo o makadahig pa ta. Unya i-bless ta niya. Amen. Walay rason
No? Walay rason nga dili ka na mo simbahon. Walay rason. Manindog na. Ato ang pasalamatan ang Dios mga kaigsunan, alas 12 naman. Next na itong mga, siguro mga panahon na natay Sunday School, mag-practice na tag sayo-sayo. Sayo na tayo mo sugod. Alas 9:30, sugod na. Alas 9:30, mag-Sunday School. Alas 10, sugod na ta. Pero dili pa sunod Domingo. Ato pang i-arrange para magkapuli-puli na mas Pastor Eddie. Ato pagpakan ang Dios sa kinabuhi ni Pastor Eddie ug sa tanan to mga kaigsunan. Ato ipatas at kumakamot mga kaigsunan ko sa Ginoo. Atong pasalamatan sa siyahang mga pulong mensahe. Amahan na mo nga Dios sa makagagahong. Salamat sa imuhang pagmaymay, pagtambag, pagsugilon, pagtudlo ka na mo. Kung unsa ka importante ang pagpanimba, ang paghatag og panahon. Salamat Ginoo nga imong kaming giligon o gidasig. Amo ning bitbiton, amo ning balonon, amo ning gamiton sa among pagpuyo sa kalibutan samtang kami nagpaabot sa pagbalik sa among Ginoo. Amahan, Dios sa makagagahom. Salamat nga imong gibless karon ang akong mga kaigsunan, kami imong gipanalanginan. Ang mga kaigsunan nga niadinhi bisan pa sa mga kaigsunan nga nakaroon sa nagkalaing mga lugar, nagkalaing mga nasod, padayon mo usab silang gilig-on. Nga samtang doon na pa'y panahon sa pagsimba o pag-alagad kanimo. Thank you Lord sa mga mensahe nga imong gipakita kanamo kung unsay rason o hinungdan nganong ang tao dili pilion ug unsa pa hinungdan nganong ang tao pilion. Ug ang imong mga pinili o Dios imong tigumon ug imuhang pasudlon sa imong gangarian ug tagaan og kinabuhing wa nay katapusan. Busa amahan mo na among gitinguha, mo na among gipangandoy. Mahinungdan nga kami migduol kanimo kay diha lang kanimo kami may kasiguruhan. Amo mga kaigsunan nga nakadungog nakabati dasiga usab sila sa pagsimba kanimo. Kay ang kaluwasan dili pang relihiyon kundi relasyon namo diha kanimo pinaagi ni Jesus Christ. Salamat Lord sa mensahe. We declare blessing and victory in Jesus' name we pray. Amen. O amen. Ato pakpakan ang Dios mga kaigsuonan og ingna imong tapad give bless ka karon sa Ginoo. Amen. Dalaygon ang pulong sa Ginoo nga gipaabot sa matag usa ka nato nya. Dili nato to kalimtan nya. Ato to hinumduman kanunay ang mga pulong mensahe nga gipaabot sa matag usa ka nato. Nya ato ta sa paghatag sa tithes and offering. Alang kanimo ang himaya. Kanimo ang pagdahi, gikan kanimo ang kusog, para kanimo ang dungog. O Diyos, ikaw ang tinubdaning tanan sa matag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalangpanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. O Diyos, ikaw ang tinubdaning tanan sa matag adlaw sa among mga panginahanglan. O Diyos, ikaw man ang dalangpanan, kay ikaw man ang tinubdaning tanan. Ikaw man ang tinubdaning tanan. Ato ta sa pagpamarog mga kaigsuonan niya ato isa ang atong tuo nga kamot alang sa tithes and offering. Labing kamhanan na mo nga Dios niining sayo sa kagtuhon Lord God. Ani ana usab kami Ginoo nagaduol nga na kanimo Lord Jesus.
ug salamat amahan sa pulong nga imong gipaabot kanamo Ginoo. Ug imo katong siliyuhan Lord sa imong Holy Spirit Ginoo, sa tagsa-tagsa na mo kakasing-kasing Ginoo, nga wala katoy makasakmit Ginoo, o kato nga mga pulong Ginoo kanunay na mo to Lord nga tipigan hinumduman sulod sa among kasing-kasing, ug labaw sa tanan amo ikasugilon Ginoo ang imong mga mensahe amahan ngadto sa wala pa jud masayod sa imong kamatuoran Ginoo. Kay maunay krusada nimo Lord God nga ang imong mga katawhan Ginoo masangyawan Lord Jesus sa imong pulong Lord God sa tibuok kalibutan. Kinaingon ka amahan, dili ka mobalik amahan kung dili mahurot og sangyaw ang mga katawhan Lord sa imong pulong. Ang gipakita diha o Dios ang imong dakong gugma Ginoo sa imong mga katawhan amahan, kay dili ka gusto Ginoo adunay malaglag Ginoo, kay ang imong singgit ug imong krusada Lord God nga imong mga gipakamatyan dito sa cross Ginoo madala diha sa imong gingharian amahan. O bisan pa Ginoo sa salapianon na bahin nga naa sa among atubangan Lord Jesus, ikaw o Dios mag-bless Ginoo. Bisan pa sa mga katawhan Ginoo nga nagtulong Lord God para sa imong himayaan Lord God, sa ilahang gikuha niini amahan, sa ilang source niini Ginoo, ikaw o Dios padayon magahatag og pinilo-pilo nga panalangin, panalangin nga pinaawas, tinantan, dinasok nga mga panalangin nga kanunay nila Lord masinati Lord, ug labaw sa tanan Lord sa among pagka matinud-anon para sa imuha Ginoo, mismo jud kami amahan ang makabenepisyo sa among kinitaan Lord God, kay wala gyud nimo itugutan Ginoo ni anay Ginoo nga makukutkot Lord Jesus sa kinataan sa imong mga kaanakan Ginoo, kay imo man giproteksyonan amahan. Inana ka maayo nga Dios Ginoo sa imong mga saad amahan, ug gamitan ni amahan sa pagpalambo sa mga buluhaton, sa mga ministry Ginoo nga imong gipiyal Lord Jesus niining lugara Ginoo, sitio kaluktugan amahan, padayon imong palapad ang lakaw Lord buluhaton nga imong gisangon sa amoa Lord God, nga mas multiply pa Ginoo Lord Jesus ang mga katawhan Ginoo nga masayod diha sa imong kamatuoran Lord Jesus. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan, dug himaya kanimo lang sa pangalan ni Jesus. Amen. So adto tas pagpanglingkod usa sa makadyot mga kaigsuonan. So ari ta sa mga schedules karong umaabot Domingo, mo presider kay si Cindy, unya mo opening prayer kay si Pastor Edie, naa ka Pastor. Unya ang mo scripture reading kay si Sis Chari. Unya testimony Brad Albert. Special number kay Tamayos family nila ni Ati Madeline, wala man sila karon, ubay-ubay man sad ang wala, so ilaha ang panahon karong kuan Domingo. So ang dugang nga mga pagpahibalo akong gihatag ni Pastor. So karong hapon napamantay natay mga bisita, Sabado, next Sabado or Domingo ta mag seminar sa ato ang kuan, kay kinahanglan gud siya sa music team. So dito ra ta sa group chat nato chat niya kung unsa gyud ang atong kuan time adlaw, himo ang special na siya. Palihog lang ko sa tanang musician nga naagid ta ana, dili lang musician, tanan nga mga sakop sa worship team dito sa group chat tanan muto nga gid ta ana. Unya sa pagkakaron ato ang training, next na lang nga naon tayo mga bisita next Sunday. Yan apo tayo bisita gikas sa lungsod, yan apo tayo bisita gikas Canada. Next ta magkuan magklase kay murag naa sa i-set up sa ato ang wifi nya. Salamat ko sa Ginoo ni Dong Gilito, dalaygon ang Dios sa kinabuhi o sa iyahang kauban. Sa imong asawa, I declare nga imong asawa magkuyog mo sa pag-alagad. Ang Dios magauban o mag-aayo sad sa imong asawa, complete healing og sa imong ugangan.
Salamat kay Ginoo niya sa imuhang ginikanan usab dito sa Bohol. O salamat kay sa Ginoo sa kuan kanang doon na to'y usa nga mupalit unta og kuan ako ini pahibalo mupalit unta og flat screen bali duha unta atong paliton kay naamay ni palit pod og flat screen nya karon ingon siya nga pastor kwarta na lang iyang ihatag para dugang pod sa panginahanglan sa simbahan mo na tong i-pray nga kini mahimo ni sang kisame kay mao man toy at igikuan kuno nga iya na lang kunong ihatag ang kay para kuno na ni Lord unya ingko nga sige kay sa pagkakaron gatigom puta kay ato ning ikisame kay nindot kayo ang simbahan nga makisame kay nganuman damor man natong atimanon ang simbahan damor tang i-bless ni Lord amen damor tang i-bless ang pabor tanan dili na ilayo ihatag na nimo dili na imo gukdon kusa nang moabot na salamat sa Ginoo sa iyang pagkamaayo unya padayon ta sa pagpangandam unya pagampo ngadto sa Ginoo karong Disyembre madayon ang atong youth camp gyud kay atong tigumon ang tanang mga young people unya mahimamat nila ang tanang mga young people nga kuyog sa atong simbahan sa Gihulngan sa Plagatasanon Bantolinaw sa Mualbual sa Tarkong bisan sa nagkalilain nga sa Cebu City no na mga young people og dirisan ato ang tigumon na sila para mas matrin og masinangkapan sa mga buluhaton aron mahimaya ang Dios. So man to'y pahibalo og salamat sa Ginoo sa kadaugan. Og ato ta sa pagpanindog ato tang pasalamatan ang Dios mga kigsunan unya atong ipataas ato mga kamot ngadto sa Ginoo. Hallelujah, glory, thank you Jesus. Thank you Lord. Thank you, Amahan, sa imuhang pag-uban kanamo. Sa pangalan ni Hesus, Amahan, nagpasalamat kami sa imong panalangin. Nagpasalamat kami sa imong kusog, o sa imuhang pag-animan o pag-amuma, karon og sa umalabot nga mga adlaw, imo kaming proteksyonan, imong tagbuon ang unsa may among gikinahanglan. Dunay mga panahon nga dili mi makakita sa mga panginahanglan apan diha sa imong atubangan wala kini malilong. Ug nasayod kami nga sa mga panahon nga nanginahanglan kami naakakanunay nga nagtagbo. Busa Amahan, salamat Ginoo sa imong pagpanalangin sa tanan akong mga kaigsuonan sa amo nga kaigsuonan nga dinhi bisan pa sa amo kaigsuonan nga naa karon sa naglaing mga lugar o naglaing mga nasod. Imo silang gunitan, imo silang atimanon sama sa imong pag-atiman sa among kinabuhi. Imo silang dasigon lig-unon nga mopadayon kay diha sa pagpadayon na ang kaluwasan. Kinabuhing dayon nga imong giandam. We declare blessing sa tanang mga bata nga mag-eskwela, ikaw o Dios maghatag og kaalam nga ang mga ginikanan mahimong magtudlo madinasigon sa pag-umuma sa ilang mga anak. Sa ingon ang ilang Pinoy-anan walay laing alagaran kundi ikaw. Ikaw nga Dios nga mutagbo mo suplay o muganti sa tanan. Amo isalig diha kanimo mong kinabuhi. Pinaagi sa grasya sa among Ginoong Hesus, sa gugma sa Dios Amahan, sa pakig-ambit, pakighiusa sa balang Espiritu, gikan karon hantod sa pag-abot sa among Ginoong Hesus. Amahan, mag-uban nga kanamo sa pangalan ni Ginoong Hesus. Amahan, i-bless Lord kini mong tinapay nga mo karong ambitan, declare blessing mahimo kining medisina sustansya sa tanang mong ambit niini. Padayon ka mag-bless sa tanang tao nga nagpagamit niini sa pangalan ni Jesus. Jesus name. Amen. Okay, amen. Happy Sunday o blessed Sunday o ang Dios magapanalangin. Lamano sa kalipay diha sa Ginoo, lamano sa kalipay diha sa pagtuo, daygon ta ang Dios. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay,
masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. I got spirit in my hands that is keeping me alive. Is keeping me alive. Is keeping me alive. I got spirit in my hands that is keeping me alive. Jesus is keeping me alive. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay, masayang tunay. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay.